ano, kung ingat ka sobra ta sa Ginoo, kana makaya nimo na pagpundok ng mga bukida. Makaya nimo na. Dili wala. Pila lang ta, mura lang tag lugas sa balas sa baybayon. Ikaw nga, ano man, bisag usa ka kadato lugas. Bisag usa ka kadato magsakit ka o ang Ginoo mo patangamtam nimo ato magsikat sakit imo tambal para ni Ginoo. O tanawa. Tanan, mo pay pagbalik nimo sa Ginoo. Kung ikaw na pa sa ilo. Matay gamaya rin sa tao, no? Kamay lang tao. Okay mga guys, may hapon ka natin na, no? Natakaroon diri sa Maligaya Burbio. Okay. Mamning lugar na to nga atong kuanan nga murag makapaminaw ta sa espiritu. Sabak ito sa ubos. Mao gyud. Balik ta punta diri kay pagimamat po siyang ko sa mga espiritu na po diri ba. Kaya dugay-dugay po ta wala ka balik diri kod. Ang atong pagkasigutan ron bahin sa kuan, no? Kanang usay-bot pasabot ang kanang kalibutanhon o espirituhanon o kanang tawahanon o espirituhanon gasa. Kung say kalahian related pud karon sa gubot mga gera, mga paghitabo sa kalibutan na murag wala naman ni nadimao. Wala na mao ang kadimao. Itong sitwasyon sa kalibutan. Nag-away, nagdibatihay, nagilugay kinsa ang tinuod nga simbahan, tapos nagdibatihay po ang tuwang balaod po sa kalibutan. Luganay nagignoon, kinsa isog, nanapoy linog, na mga katalagman, ito nahitabo sa Japan, sa Texas, tagan pang nangalunod mga anak, pero wala na pagyapon na malandong ang mga tao. Sa tingin mo na, timbugitan sa espiritu o kawan, kalibutan nun, espirituhanon. Kana, mo natin kaling Holy Trinity. Ang Holy Trinity, balaan nga espiritu. Na yung mga espiritu sa kalibutan gihatag sa Diyos Ama para magbantay sa kalibutan. So, ikaw mo yung magbalaan. Kung buotan ka, mapaubsanon, biblikal, subay sa sugo di sa Ginoo, ba? Kung mutuo ka mo ka nako, tumanan niyo ako mga sugo. Kung sa tawhanon ta, ukman man ta sa itong mga tinago. Kung ang imong kinaya, iya sa tautan, nakabalo mo kinsa yung amay. Di ba sa atong Katoliko, tinod na ang mga seremonyas gigamit sa mga sa atong tinuan, amahan namo matuman ang pagbuot mo. Naman na sa sulat ni Mateo ug Lucas, nagamit ta og mga seremonyas, nagamit ta og pan, murag atong mga buhat sa buhat na to og mga seremonyas. Tinuod man kay bisan ang mga pari sa una ipapatay nila si Kristo. Kay si Kristo ang sulpot man tungod kay nabuhat niyang templo kay nahimo na hinuon negosyo ang ilang Diyos. Mao po na karon ang dagan, di ba na sa to ang mito ako sa Diyos credo sa pagampo. Credo man sa pagtuo. Sabi may credo ko pa nga moto ba kung sa tawhanon gusto kay explain ana mito ako sa Diyos ang amahan makagahom ko nito o taniya tumanon nato ang mga sugo idugang pagani na ro credo mutuo ako sa Diyos man makagahom sa tanan makita o dili makita nala pagita kato pa espiritu kung ito ta sa tao mutuo ko tas dili makita wala mo sahay nga naigop na pinasa nga hukman mas ding tinago kay nagwali ta niya pag human mo gwali na kay tinaguan di ba nato yun nga pagkautan mo kita nakakita nako di ba sa to pa nagtuo man ta nga wala ta nakita sa Ginoo kay ang Dios espiritu tanang mga butang sa kalibutan diyan sa Dios Ama but diyan sa Dios Ama wala tong ingon nga gali ang dautan gisigutan naman di ba ani ang dautan gisigutan naman tama gyud so katong silot niya nagbalas siya kalayo unya ang tao nga mosunod siyang kinaya silotan gyud di ba na maghari uban kaniya kung bad ka nagamit ka kaniya mapaytason ka akog ka o nakabalo na ka asa ang imong padulngan ayaw mo tuo nga maluwas ang tao sa seremonyas kaya naagin na sa Biblia ayaw po mong tuo na adunay tao makaluwas nimo ayaw gyud mag-ingon nga makaluwas mo sa tao makahatag hinuon mo niya sa pagpahinomdom kung ikaw nagtuman sa sugo sa Ama nga kinahanglan maminaw magbasa sa balaang kasulatan ay mo man ang autoridad nag-ingon ni Kristo. So dili tabi makasalig sa basta na nagwaling ang pala ng
Mga pisal mi dito niya. Pag mamatay mi bisingan na mi dili mi makasalig nga maluwas mi niya ato. Yeah. Di na mi makakon ato Kamo makaingon nga maluwas gid mi. halimbawa ingon ni Kristo bisan kanit siya mihangyo sa Diyos Amahan yapang kautan ka dito sa taong Kautan. dautan dili sa gustong taong dautan Siya. gusto nga mabalik ka ug makaluwas ka masugot ka nga ang isa lang nimo ka puntos nga maluwas ka sa maayong binuhatan o yung ihatag ngadto sa nagbuhat og dautan Hmm. ya kung dili na siya mubag-o pasabot ang mga tao maluwas na di ay tungod sa imuha tungod didadan tungod nako so magsalig siya mo nang ingon nga nakita man ang kakuyang samahan kung isgot kag Diyos nun ikaw pantuson Diyos Okay. naman mo pagpaubos ikaw magsakripisyo para sa ilang kakog nga karon bara-ibara naman ron mamatay man ka sa unang panahon kung ikaw mag-antos mo isog yun mo musulti ayaw sige pagilak ayaw sige pagdangoy ayaw pag isulti nimo ang tinuod unsa imong gitago sa imong kasing-kasing magsakit ka ano diba So unsa dai dili mi mosunod kang Kristo kay si Kristo sa una mo kuan man. Kinahanglan pa mag okay sa unang panahon tulo man katuig isa man katuig first millennium second millennium kaya Yeah. nagbalik niya padala ng espiritu karon nakikihusay unang pagkihusay niyo karon ako kay ako nakiusama ko sa lawas og espiritu mara naghusay ko karon ang espiritu sa mga tao ug ang espiritu anon para nga ang atong kalibutan gigulitan man ni sa Dios Amahan di ba ang kinayahan di ba no unya naay mga espiritu mga gibutang sa Dios ang gilabay niya bang magbantay dihang dapita wala yung respetuan na to ang kinayahan ang tao wala nakakita kay kitang tao pwede ta magbuhat ubad bunang gool gani mas may gani mo kay wala mo gisulutan sa Ginoo pinangga mo sa Ginoo sa Dios diba? Sila nya karon kay halimbawa karon nakidikit man siya sa tao halimbawa karon na espiritu dikit sa tao niya tagaan ka niya og kanang mga pulong aron ikaw manambal kung ikaw mauglan ana dito pulong niya gigamit man nimo sa dili maayo mo tang suko pod ang Dios Amahan sa nganong ning dikit ka ng tao niya magunay na mo niya asa na gikan nga gahom sa gikan sa espiritu Espiritu. na ikaw mo'y naggamit nga tao sa imong kinaya kung mamamatay tao kag gigamit nimo ang pulong mo nang nag-orasyon mo nang tungod mo sa pagtuo mo kabalo ka sa imong gisulti nga naara sa Biblia ay pag istorya mga langyaw kung saan mo pag-ingon sa amin sa tao wala kasabot imong gisulti ang orasyon nagsabot mo Wala. mga Latin o tanawa po dahil nagwali mag-English po nagsabot ka na ang imo nasabtan lang nataas siya og kahibalo pero bisan siya mismo wala nakasabot siyang gisulti kasi nang Holy Trinity wala sila kasabot Wala gyud. katikism o kakasabot ng operato wa kasabot sige kag istorya ana dili na lang pod ang tao mangutanan nimo kay lisod man po na sabton tanawa daga nagawali karon nga Bisaya kayo mga sa atong dialect gikan ana mag-English kaya ang una sa tao dako siya og kahibalo magsige na lang sa tug-amin yung ano magsulti magkaglangyaw nga imuha magpapil sa kalibutan pagsulti sa kamaturan haron mabag-o ang mga tao tama gyud. mo na karon nga ning gamit ang espiritu nako yanong jud ko nga manulti inyong kaliwan dili ko mo gamit og langyaw anam na sa Biblia nga ito nag-meeting sila lang yung sinultian niya tapos hindi na siya kung mo pagsabot sa mga tao sa imong pagwali nga mabago sila nga mag-istorya magkaglangyaw Tama gyud. kita langyaw ta sa Israel Langyaw. ang Israel langyaw po na to wa kasabot Tama. kana giingon nila nga gift of thanks kanang ang mga apostoles na istorya og lain-lain nga pinulungan mo na nakaroon ang 12 ka mga panon 12 ka pinili nga grupo ang tulo sa amihanan diya sa panan tapos tulo ana 12 ka apostoles mo na nga ipaabot ako ron kinsa ang dako nga grupo mabuduon ako akong kanlungan reliyon ba o pamilya ba o di ba nabasa na to kuno na tipon na to sa isa kapano na aslayo Tama. tipon na sa tuwa himuan na po siyang lain panon pila pa ka panon mara karon nga bisan na nagbato na ako na naglabay na ako wala nagpasabot nga sila akong kaaway Tama wala gyud. sila dili sila ako sila kaaway lang sila sa Dios nga sa to pa nag-ingon ako ninyo ha ay kabalaka kay ang Dios aduna nay giandam kanila Kanila.
Pare kani, tol, isuko sila. Ako wala ko nagsuko. Ano man kabalom ko. Nga sila ang walay bili nga bato. Sila ang mga tao nga buta, nga gibutahan sa nagwali. Kaya sulukan ng puti, seminar. Kita na ka, may nagsultihan seminar, kinahanglan mo seminar ta dili. Naa sa Biblia, ang gamiton sa espiritu dili na magseminar o magtundo pa, magseminar pa kay ang Dios, ang espiritu may magtundo. Ayaw mo to ana, atag di ba? Pulpito man na ang ilang gipadayag. Pulpito na. Sa balaod nila, balaod sa tao, binuhat sa tao. Ang seminar gani nga naghisgot ganig Biblia kana muto umana. Pero ang naghisgot ganig balaod, kami ang sinugo sa Diyos, may katungod mi sa Diyos, kami, para atong naikabag, nagsulti nga, kami lang, lahi lang mi, kay gitagaan mi katungod pagpakaon kustiyas. Kinsa ang Diyos naghatag? Ako, nag-vlog mo na, pero wala akong nakiglaban nila, pero akong isulti ang espiritu, kay basit mo suko ang espiritu, mudahunog ang kalibutan. Ako, kung sila, wala na balaka, ako na balaka. Ano man, akong bata, nag-eskwela, di ba? Imadan ko, apo na abroad. Aboy, nanging kamot patang, maiksin ng kalibutan. Nagtrabaho akong mabata, nakapagid sa gobyerno. Tama, gid. Makatabang ko sa mga tao. Pero ang mga tao, magpalayo na ako. So, ang hinitabo mo, Godre, ako na hinoy, ilang paantusog. Tama? Tama. So, kikinahanglan ba nga ang mga oras sa mga pangapari, mga pastor, naman na sila yung mga membro. Kinahanglan gid nga, mo kan sila si mo dool, magpapandong, ana? Naman sa Biblia. Kung madungog na niyong tingog karong adlaw, panuol ka mo. Magpandong lang ko, binunyagan na sila. Kumbaga sila si Juan sa una mo. Namunyag man sila. Nga si Kristo nagpabunyag ko. Nga, ngayon sa naay magpabunyag na kung alabaw pa kanako, na nga magpandong siya sa kalayo sa espiritu, magbunyag sa kalayo sa espiritu. Ang maglain, gikan sa mga kanding. Dili na mga dautan ang kanding, dili. Kalibutan lang. Kalibutan hon. Karon nakikiusap ko sa espiritu. Ang espiritu karon na din nag-ulto sila pag-ayaw kay daghan ang daghan ng mga orasyon, daghan na unya wala nagtuman. Si pamalika, si bad, iban panghilo. Ang kalibutan ng nga tao wala sa may kagawasan ba siya sa mga maluwas siya na? Sa John 14, ang gisaad sa espiritu. Kani kay biblical gini. Ang kalibutan dili makatugkad ni ini, tama? Ang gisaad sa espiritu. Apan kamo, may espiritu anon makatugkad kay magpuyo uban kaninyo. Tama. Kung wala na sa Biblia, ina kong nga buang wakakon. Gina. John 14 sa gisaad sa espiritu. Ang mga tawhanon nga pagtuo nga pagtulunan ani di gid makatugkad sa espiritu. Ako makatugkad kay nagpuyo man nasa kong kasing-kasing gidatudluan ko ang espiritu, wala na ako magpaseminar mo ka mo introduce kag imong pulpito. Sige kanang pabaday ko kamo gamit pa ang espiritu og tao. Di kinanglan kay pagbalik sa espiritu, ipadala man yung espiritu nga magpuyo uban kaniyo. Wala ko kamo ni sulti sa sinugdan kay ako uban pa man kaniyo. Uban pa si Kristo. Kay 100 kumbaga ihapang abunuhan. Ihapang gipangita niya mga karnero. Apan mas maayo nga biyaan ko kamo kay kung dili man kaninyo ang magtatabang, apan kung bibi ako ipadala ko sa kaninyo. Na? John 16. Ayaw mo John 3:16 nga ang Dios mahigugmaon, ang Dios naa kanato dili mahigugma ka ang Dios nato nga libakira ta. Mahigugma ka ang Dios nato nga gigamit ta nahimo tang alunahan. Gigamit nato siya karon makakwarta ta. Gigamit ang mga Dios kinulit sa tao karon mag-ampo mo di na hinumuusab. Di na noon. Bako wala ko nakiglaban sa mga pastor kay dilim kaniko sa mga pastor kay mawali sila. Ila man ang kaakuhan. Tama gid. Tawhanon man po na ilang pagtuon. Ako lahi espiritu. Kaya akong pait kani kong mission ko mga kapitan ako naghilakan boy. Ano man, mutuo ka sila nako pa Jesus. Ano ni biya ko. Nabalo naman ako sa kinsa ko na nanudlo ko sa simbahan. Nagtrabaho ko sa boss ko, business biya ko. Papilon ta ko politiko, dili gyapon ko. Nagnegosyo ko, kusog gyapon ako ng dili gyapon ko. Kay tungod kay ang espiritu gibira ko niya. Akong kamot usahay pugan niya. Muna, ipugan ko na ako niya ang kasuko sa Diyos. Lisod ko makadapat. Kaya ang gamiton sa espiritu, katong mantigo, pugong. Ikaw galing. Lang. Tama, ako awayon sila. Putot, rakain na lang huna-huna. Magit. Dili gina makaya sa ako ay ganito sa mga pare. Ano man. Kaya nagbigang ka lang si Darwin. Murag siya naman hinuon ang nagbando sa tanan. Dahil tanawa. Nakaroon, musuko ang Diyos. Ang uban nga diehard kay nila, moingon siya anong birahan ko pare, dili. Wala akong nagbira. Gusto lang ako makasabot ang mga nabuta. Makakita ang mga buta.
makasabot po itong dili gusto mong sabot. Mubasa po sila sa balang kasulatan, maminaw po sila. Kasagaran na ba ang maingon ako anak Ibrahim? Manang biyae ang inyong naandan na pagtulog. Kaya tungod kay sila sige gwali, gitagaan sa Diyos, gitagaan ko kamong panahon, kip, ugasa, aron kamo maay manulti, nagpalayo inon mo na ako, gigamit hinoon ko ninyo, manahin mo nga lang Doon. Ana sa Biblia. Naagid. Ako ni, na ako'y gift, magin sa una, naman ko'y gift, na naman, manulti ko, tama man dyan, naman gift. Pero nga nung wala na ako, gigamit sa kontohan. Kasi sa negosyo, kabalo ko, magpa-sikot-sikot. Pero wala na ako gigamit sa kalibutan mo. Na, kalibutahan ng bandi. Ano? Espirituhan ng bandi. Espirituhan ng bandi. Langit ng bandi. Langit nun. Wala nga akong giinon niya. Pagbasa mo, title, karong sabtan niyo ang tipo, kakulugan sa title. Ang kung pahina ba, dili kayo magpili-pili. Kana magpili-pili pabor, nagpasabot na ilang endorse ang ilang mga religion pagtulungan. Ya, may ko na kasi ingon ay na magdebate, langay-langay na kay naidaghan sila tong mga libro. So, referensya. Ya, kung wala na sa Biblia, pwede ko nila inon, nabad. Pero kung naaga na sa Biblia, sila ibad. May ingon nga, dili gusto ka na mo. Dili yun, makigbatok yun. So, sa ato pa, ako, gimantuan mo ko sa espiritu, reflect good ko. Makigbatok, para ka na makigsulti ko, dili ko makigsulti sa tao nga gahig ulo, kaya mo worse ya. Makigaway, uban mo hikog pa gani. Mo worse na naman, dili mo sa pagkadong usap sa ginaya. Tama gid. Lisod kayo boy ang tao nga wala nagbasa og Biblia. Pareha ko na sa tao, lisod kayong tao nga walay nakakuman nga edukasyon. Ang professional mantigong mo kaubos. Tama gid. Professional. Musabot sa trawong labing ubos. Nya ka ko, professional mo kasabot ko nila. Sa kasagaran ra ba ang kanang sapa nga mabaw no? Mo na saba. Magsigig pangandak. Ninuri ako gamanan ko, alam ko. Ako wala ko'y gahomboy. Wala. Nahingo mo lang kung gamahanan tungod ni Kristo. Tama gid. Kasi karon manambal ko dili na ayuhon sa Ginoo ko dada sa tumbalanan. Pagsulay man na. So dili data pwede po nga mo direkta ta og ampo ni Papa Jesus o dito tawag ko niya. Nya, Dili na magayog tao ana. nya nakita nimo to. Ang Ginoo. Wala. Mo na nagampo mo sa hangin wala sa binasa. Ana. Focus sa tao murag mat ito toyo. So mo na ang akong giingon ninyo. Magsigitag ampo sa Dios na hangin mo nang nag-ilog ta karon daghan na kayong tinubuan. Kinahanglan panid-ani mo ang nagsulti. Sa unang panahon pwede pa na. Kaya nga naman, wala pa man ang espiritu nga gipadala sa Diyos. Walay hait manulti sa una. Wala gyud. Dagdagon. Dagdaygon lang ka. Para sana kanang ang dati nga pagtulunan kay mo man ta sa sa espiritu direkta. Yang anong paludhan man ta sa sa mga rebulto ana nga dili mo na espiritu nang Kay dili man tumusulti. Nya ikaw pod sugot ra pud ka dito muluhod kay giday naman ka sa imong isulti sa sala. Ay boy, mao ra na imong sala, yung pangaylo pa sa ilo. Ako pare ba kalon ako pare ko imong isultian. Kol. Kol na lang dili mo ko pare. Kol sa sala ko kol kay sa naglumot ko nang ibong kong babae tapos nang pang-rape ko na anak ko dito anak. Unsa kong ingon dayon? Luhod lang pangadi lang tulok ka mana mo. Lusi ko may ka luhod dito sa ribol. Sa ato pa, dili siya mangako sa imong kaluwasan. Dito ka paludon sa kinulit. Nya, manausab ka. Nasab ka. Di gid mo usab dito kay Kung ako sa akong magsulti, pagtuon ako, boy, dili na kinahanglan diri sa kuan. Di pasaylo na ka. Adto imong taong gikasilagan, ikayo ko sa pangipasaylo. Surrender ka sa gobyerno, sa balaod. Tama? Tama yun. O nga, antusina, kaya nakasalak ka. Kung dakpon ka, surrender. Nga pag binuotan dito. Kay, ang balaod, muhatag niyo parol. Ang Diyos man, muhatag niyo. Yung sa, imbis 10 years ka, yung sa, buotan niyo siya. Mga 2 ka tuig ang palawas. Sa to pa, dili ko, muingon sa iyangan, maluwas na, kay ako yung sultian. Nga, nanaktak ra ba na sila, kaya dito pong bupaludon, sa kinulit niya, dili man to manudya si Bireng Maria dito. Di man to manudya si Kristo dito, kay kinulit ra man to. Bisa pag-usa kadako nga ribulto diya, naong kunuhay ni Papa Jesus, pero wala sa imong kinabuhi, wala di kay naong mo atubang sa Dios, dili na Dios. Yes. Nya, panguros na ito, patay ra gyapon. So dili ka, wala ka nagtuo sa buhi nga Dios. Ayaw pat sa permi. Nga, ang nagbuhat og sala,
Sama nagpatay sa Kaya sige mo kagbuhat og sala. Kuyaw kay nang magpaingon nga naluwas na mo di kami ang sinugo sa Ginoo diha pakisayod diha magsulti sa mga saraso pa niyo buhat. Nya. Kung samtay sumpay to, pasukon ba niyo ko? Oh, good. Mo nang nagdugang ka sa propesiya nining libro ha dugangan ang katalagman kay wala nag-ingon dito mo luhod sa pare. Tama good. Ay, ang Tinuod ang pare nag-ingon ni Kristo, si Kristo ang tinuod na pangulong pare. Pare. So dili, Pangulong. so dili kita may mong pare diri sa una. Oh, yung, siya may naghalad sa kinabuhi. Ang pare karon anino raman na. So, anong anino sila? Kaya naghalad-halad man po sila. Nagbuhat-buhat og seremonyas. Mao kini akong lawas akong itugyan ang tanong. Dito sa loob. Sakit na. Sakit ko na igarbo sila. Oh, good. Pero wala nagpasabot nga sila. Iyawaan na. Wala. Sige, butang na sila para ang mga tao maka-learn more. Ang maalamon, malipay. Malipay. Kung maalamon ang pari ani, o pasto, malipay na ako. Okay. Naabot, nagit ang magtatabang. Unta to. Tabangan mi, kay tabangan ako, mi nga, kami rabay nangasal, nga wala rabay na muna sulti nga bana, igugma ang asawa tahorang bana. Itabangan mi nga, namunyag rabay mi gamay pang bata, nga, wala, ako po'y nagsulti nga, mga anak, tahorang ginikanan, ayaw tong luhaw, pasok ay mga anak. Dapat magpasalamat sila na ako. Namunyag rabay sila, sama ni Juan. Yan, ito sila ni Juan. Nga, may problema. Man problema ron. Kasi pasahol lang, tinitibok ni Juan, wala sila nakasyon sa ni Juan. Nagamit sila sa pangalan ni Juan, kinabunyag man sila. Si Juan gani nga, naapay magpabunyag na ako, naapay magpabunyag na ako, kadili kay ko kahubad sa sandalyas. Ako, nagpabunyag, magpos katoliko. Oh. Yan, nakahubad sila sa kong gisultiran. Wala. Tamo, dugay man mo sa siman, active man ka sa una, boy. Murag, diako naman ka. Kadan, Kabag mo. kabang ka. Kabag ni. Dugay man ka simba-simba. Nakadungog ka. Nasabtan. Nga, ang problema na ba? Ay, nasabtan nga kabag ka. Una ba? Maminaw ko ni mo Ginoo, Oh. akong isulti ako na dungo, ako mismo mabuhat. Ay mo din. Karon buhi ko nga nagsulti nimo kay ako nag-usab. Sige kag sulti pag usab mo ikaw wala ka nag-usab. Naigo ka sa ingon nga nag-ingon ka mo nga dadon ka mo sa langit apon ka mo mismo dili mo sulod sa langit. Sa langit. Giya ko tingog sa impierno kano gisalig hinon nagsalig hinon sila sa seremonyas sa pan. Na, di pa itano. Impaita. Oy mga pare, wala ko na pasabot. Ako niyugdotan mo. Balik mo sa Diyos. Kaya isa lang ta, magtapot. Kabalo ko, ang gusto ko ani, sadaan. Labi nagkatong dito sila nagsipsip sa pare, labi nagsuod siya sa pare, jadi lipusap. Dalo. So dagan kayo nag-ingon nga sulpot si Kristo. Ay kita ramen ingon nga sulpot si Kristo no. Pero ano ba nga nahimo mong sulpot po si Kristo? Matawag mo siya nga sulpot. Gusto ko magani sa adlaw ipangulay, kasi ano magani sa niya anak tumikan paso. Kada ko sala ang manambal sa adlaw ipangulay. Gilansang magani sa cross. Oh. Kaya ano kuno magbutbot sa ang mga apostoles gikukod magani ni Saulo. Patyo diya na ito na nagwali. Nagsulod-sulod sila sa mga katakumba. Luoy ka sila sa una. Karon kadir hayahay kay ta. Ya, mingon sila nga sila sama sa mga apostoles. Hayahay kay sila na naasa dako kay simbahan. Ya, unsa man simbahan nga gilambuan ni Kristo sa una. Simbahan sa mga pare ito. Nadapo po si Margarilion. Nadapo mingon to nagwali dito. Unang simbahan. Okay, dali ko dyan nabuli ka sa review sa kapsa. So, buat pasabot kita ang sulpot po sa ni Kristo kay wala mo tayo na restro. Ito mo, biyasi. Dili ko mag-restro, kaya dili na ko katungod ang pagpangasal. Dili ko na ko katungod ang pagpamunyag. Oh, Ano si Kristo, nangasal ko siya ng munyag. wala man. O dali, kayo pa, kuwan ay. Ang katoliko, wala mo na sila. Kaya sa Romano, maguna sila mga nga Romano katoliko. Wala sa dipangitaan o kanang sec registration. Okay? Di, isa-isa na pa mo. Buyawa gid sa una no. Oh, gituyo man to sa Ginoo kay hapa manggalutan. Nga mo tong pahubog-hubog mo. Kalibutan. Tama? Tama gid. Kasi nakita mo tas kaslo nun. Kasal ka na? Isa man kung kumingon sila kasal sa kanan, kasal kisa magikasal dito. Wala may gibutang dito nga Di ba? nagikasal. Si Kristo, nagpaabot ta sa pamanhonon. Oh. So, nagpaabot ta sa pamanhonon, kinahanglan dili ta ligoy ng sulugoon, dili ta sama sa pulo ka babae. Tulo ko kay nga Dalingag. hagtong lima. Ya, magdagdag gani ka dan. Habong ka. Grabe bitaw ng mga sindalata no. Mga sabingay din na diay na. Huwag natin masabtan. Isa lang mabubad na.
Mao di ay maingon sila nga maingon si Juan nga dili sa makahubad sa sandales ni Kristo. Mo na dili nila mahubad ang kasulatan pod. Kasi sama man sila ni Juan. Mana daya si Uncle mahubad niya kay naman niya si Kristo. Ganang gigamit man siya sa espiritu. Mo na siya rin makahubad sa balang kasulatan. Sa Old Testament o sa New Testament. Wala mo ko naniminar. Wala mo pasiminar. Ang espiritu may nagtulog ako. Tanaw katulog ko. Sulti ko sa espiritu. Oo. Ano kaya itong mga espirituhanon nga mga espiritu din nagabantay sa kinaiyan kay mga ipabungkag mga bukid ipabungkag may gani sa Tama, Kristo no? dito sa taong nautan siya ayaw sa gilapti so naay mga tao na mga gift kanang naay mga orasyon ilang kadungon na buyagan ka kadungon na ayaw sa ang ipahinom mo naman mo Ana mo gyapon. ha yang sa to kamahanin mo dito kung napasigarbo ka na aking mga orasyon palaway na kay kalibang kira ka wala ka bisa mo wala sa Biblia Mahal sa dautan kung maon. So sir din nakamana mo dili din na mao ginay pag-ampo nga para maluwas na. Para luwason tayo ni Kristo. Kung maampo ta na maluwas na ta, proteksyon na ta niya. Dili din na mao. di ba na magay-amahan karon nga mamamatay mong patay pagay sa kasawa tanan ba di amahan butan Dili. na Ni mao din po sa baba. amahan gani ka kung amahan kas maayo amahan ka sa utan amahan kinaiyan Yawa din, Sa no? imuhang Binuhatan. kinaiya day, binuhatan. Ang umahan ano din kung sa mga dito sa isa pamatasan sa mayong Mayo pamatasan. pamatasan. Matay og wala ta ka Shoot na tayo. wala mi ka dangop si Mangkol, wala mi alamag ng wala tulunga. wala po na ko gidawat og espiritu hagbong tatanan Paita. ila biasa na nanudlo ko yun ko Nganong si Kristo tuwa man sa taon na mga dautan no? Sa pumainong dana. Kaya pa man kalutan. Ang isa ka toy ko diba? Ningan sa nga tong balantay isa kwan usa ka hardinero. Ningon ang ingon ayang amo. Ako kani potong para sa kay wala na munga. So isa sa amo ayaw sa mi kay ako kani kalutan sa sulod sa katuig kung dili mamunga itabo sa inverno. So ang lumlumi ang isa ka katuig sama sa kalibo katuig. Oh. First millennium or Testament, siguro mo yung Testament. Yang karon kay 2025 man karon. Sa Espiritu. Ano na sa espiritu. Dalawa karon pala. Extension na ni karon. Patua. Ako sunodon ko ni Uboy, ako nabikalikan ko sa kamera. Kada na po, tingwa ka. Paita din. So gamay na lang tayo panahon ron. Wala na Adam, kung mahitabo ni sa, ang iyong friend, mahitabo ni sa tuwan din. Mahitsas na yung makuha niya nga itong Pilipinas. Ang mura na tag-inom de Moldre kung maparesta si Ukraine. Uyaw, ang gaham ko din. Yaran to Israel. Sa matang naglagonon. Nga, bisan kita nga pinili. O di ba, gilain mo mga pinili. Bisan kita, apilon niya kung iyang mga katrabaho. Nga, masakit niya po na eh. Kita lang gyapon ta patilawon ang mga katalagmanan. Gusto ko, pag ko patilawan sa Ginoo, oy, kanili mo ta mag-usab. Okay. Nga, no, bitang ikastigo ta kay dahil pumugulo. Okay. Ikaw, wala po kang nagaging pag-antos. Yahaya po ni Moron. Manang dato, ayahay kayo sila. Hindi sila kausap. Wala man sila nagaging hila. Oh, kabulahanan. Kabos. Now, may mga pundato nga ilang ang giantusan, manong nadato sila. Tungod silang kakugi. Kung iyong giantosan na, ayaw gamita. Kung naalanan nimo ay gamita, magpalayot ka nimo. Mora na siya. Kung nag-antos ka, sato ka, dalo, mampod ka, so dako po kang tunabagod. Bitaw ko sa karan bitaw. Kita, nag-antos mo ta. Oh, bisa ko tayo kwarta, nag-antos mo ta para sa tao. Oh. Pero dato ta. Ano dato mo ta? Sobrang nabiyaw, karoon nagkapil mga ita. Tama gyud. Niya itong pagkampo, pagkaon sa mga adlaw lang. Okay, may lagay na pepa no. Dura. Sobra. Nararato ang tanan. Galitan Tanaw kinayan, boy. Dali, boy. Tanaw kinayan. Dali, dali. Dali, dali. Tanaw kinayan, kung ingat ka, sobra ta sa Ginoo, kana, makaya ni mo na pagpundok ng mga bukida. Kaya ni mo na. Dili oy. Wala. Pila lang ta. Mura lang tag lugas. Mura lang tag lugas sa balas sa baybayon. Ito. Nga, ano man, bisag ko sa kakadato lugas. Bisag ko sa kakadato, magsakit ka o ang Ginoo mo, patangamtami mo ato, magsakit yung patambal para ni Kino. O, tanawa. Tanan. O, pa'y pagbalik ni mo sa Ginoo. Kung, ikaw na pa. Sa ilo. Matay gamaya rin sa tao no. Kaya may lang tao. Ano na?
Kunya ang tao nga magpaitas on murag kinsa isog kayo tanaw ng mga tao nga akti kayo di ba mingon sa upo ka sa na makita sa impyerno sus mura na di magani nimo makita anak kalayo ang tao Dili good. nga pasultion ka mura pa kaglabaw pa sa Ginoo mingon pa ka dongga siya Ginoo ani ang kami di luwasa siya makabuhat ka na kung ikaw makaluwas sa tao makabuhat ka ng kinayana Dili na dili na insultos Ginoo o ada mi solto no. kanang imong kasing-kasing makasumpay ka Dili. kanang na mamatay dili ko makasumpay nga alam koy mo hatag sa ilang kasing-kasing ug espiritu sudlan pa lang tugban nga espiritu ikaw pa mo patay mo pang pamilya Ano yan? O, di pa kung ikuha sa Dios Hindi pwede Mando ang Ginoo ba? Hindi pwede mo mamanduan ang Ginoo no kay sige ikaw gani dan sige Pero tag- hambugiro magaitan tao sige daw testing naglokso dito di pa ka mapatay Ah, pang Yeah. kaya patay. nganong mag-ingon man tag maluwas na to sila sige daw na Yeah. hambugiro man ta kay kita sinugo sa Ginoo kung kita sinugo sa Ginoo dili ka magpaampo sa mga tao Dili good. na o ka imong gipahambog nga na parang halangdon ka timanon ka sa mga tao sige kay ingog ikaw sinugo Kaya malandong daw mo nagwali daw nasi kami gitagaan mi katungod nga papakaon sa pan unsay buot ipasabot sa pan ang pan nga giingon ni Kristo kadang pulong Amo din ang panampulong. seremonya sa una Dalang wala gipangako tinuna to sa impierno kay magsalig na ang tao di na muusab basta kasi may napisod si Bahan oy ang templo sa Dios atong kasing-kasing karon balakaw tag watay motor itakabot dre pero ang Dios Okay. daghang mga espiritu na dre na Ano sa pabantay dere. nga bugiro kay ta magsige tag pamalikas sa mga lasang sige tag pagyawa sa lasang dahito kana sila gipag-goberna dinhi sa Ginoo sa kalibutan nga kung mabuyagan ka panana di ka nabuyagan pila ra yung taon kinabuhi sa tao sa laman sa mga espiritu Oh my God. Lawa na ang Diyos. Nga maingon bang Ginoo kuha na nimo ha. Kana gay-gahi dag ulo. Mo nang tingala ka namatay dito sa bisig usag doktor. Di naman ako. Kuha na. Kay ibayad na siyang i-distract di mula gid na nanghit. Na. Nga ang mga surano gibirahan po ng surano dili ay nya dito pre aspare pablising hadlok maglibunyaga kaslon. Kay kabalo na sila nang pabuta-buta lang. Nga karon ako nagtudlo sa tinuod ako inog dautan. O ano buhat og mayo nagtudlo ko sa tinuod. Bana asawa ako inog dautan. Sa to pa tama gigingon ng Kristo ang kalibutan karon dili na ako ang may ugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. So Away. makikaway gud siya ning pulong nako nakita sa Dios. Kay dili mo sila makigiusa sa espiritu. Kalibutan hong bandi. Bandi. Tama good. Na ito ba ano? Kalibutan. Tama. dadan og tato. Dadan. Abong libo. Dato. So ako nagwali ko karon ngayutan on kay naay mga biling buhi. Ako magtasan pa mo. Maro na tong papili mo karang igo lang magsultis ka maturan. Ingon sa mo. Kapag isas. Nasa gusto na ko. Oh, dili dapig na ko. Oh. Anya may din sa naman sa Biblia. Ano na nakoy giandam kami. Kuya okay na. Pulong. Kasi may gandam niya. Oh, silot. Silutan sa Pirno. Ano? Para kasi andam niya. Gani ang dautan gisilutan naman. Lagi sa rin pirno may andam po eh. Yeah. So nanda Kita giandaman tagbag ang yuta kay naay mga biling buhi tungod sa mga pinili. ano na sulod ang Pirno ron? Dili man na siya kung kumutuo ka sa Biblia, mutuo po ka na ko. Pero may pagkita, naglangoy-langoy dito. Ang nagpataas. Daghan na day kaya sulod dito. Daghan na ng padala sa Biblia po. Tama no? Daghan bitaw kayo kayo nga kamatuod. mutuo po ka boy. Kay katong nagwali, wala na hinoon sila yung mga tao. Wala na. Tama? Kita no. Sabi na mo ang templo sa Diyos sa katong kasing-kasing, daghan ra ba kayo simahan? Di. Di good. Itong mga pastor dito, gusto mo itong mga pare dito. Ay, tama di good masugot. Kisa bagay musukot ana. Gawas atong mga botan nga pastor nga nagtrabaho na pud ana dito. Ang papel naman itong tanas magwawali. Isulti lang dili magtago kayo man tas man. Isulti gyud ang ita ng Jesus. Na walay simbahan nga makaluwas. Kaya ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Kasing. Kuya kay nang ingon nga kami ang sinugo. Nagpakanaog sa Dios. Okay. Kung sinugo sila, no? palitin ninyo ang nag-ingon nga sinugo. Ang ihaba nagbuhat ba siya? Kung miingon angkon pagay sila nga outro po may kasala di kasi sinugo sa Dios sinugo ka. Sa imong karbo ug kakog. Tama gino. Awa siya katungod muwali kung muangkon po siya nga makasasala. Ano wa po kay katungod mo muawit mo ampo. Ay tama gyud.
Na ang sinugo ang kung musunod ka mo kanako pasana yung cross o mamatay ka mo ban kanako o musunod sila sa apostoles o sige mamatay ganun pagkamatay sila pagwali ako Wala. ang espiritu bulahan ka mo gidaog-daog bulag ging nagbuang nga magsulti sa bulahan ka sa bulahan karon nagilat bulahan kabus Oh. nagpakakabus ta haron pa dato nagpakakabus ta haron tumo akong balik Magid. Magid. ako gisamukan ako mga itong iyong Ginoo nangayo ko Ginoo extend pa bigay ako nga bata nagtrabaho tapos kamo nananumpa ta pero nasuko ang Diyos kaya kung extend pa ko noon naamoy ko na sa Biblia wala gi ko ni propesya nga dili matungan amo nang gidugangan ang katalagman ko So di gid sa mga ay ano. ang Pilipinas nangandak ang gira Tinumbahan naman kita. uy dili ko kabuot sa Ginoo say gani ipatulog pa ko niya ang Jesus kung sakit ang oras ko ayaw na tulog sokan ko niya ay dili ko ko init dili ko bugnaw so init ako kung manulti sakitan yun So kung bugnaw po ka multi, di na ka mo badlong, di na ka mo sulti sa para mga. sa mga pare para sa mga pastor kabugnaw-bugnaw tulog ang Ginoo mga kani dayday Ay, lakpakan ako bago hait di ko manulti Tama? Init yun, oh. Unang dagang kay butuo dito mga bad, dahil nagkwartahan to, subordo lang kanila kay sila ang sinugo. Kanang ingon sila sinugo, nagpanoon na nga sila padaan. Malay ta kung Sip-sip sa galon. sip. Mo to yung galon nila. Kaya sila puno ang kahalili sa Ginoo. Sip-sip sa galon, sa ato pa. Di ba? Ayaw pag sip-sip sa mga galon, kaya ang galon ng hulga sa Sulugon. sulugon. Wala na sa Biblia. Nakuha ni Glingla, no? So, balaod, o pagto. Pagto, oh. Buhat na balaod. Pero mingon ka, kami mga galon kami sila. Tama, okay. Okay, sa istorya mo yan. Saya kadugang mo ko. Sila ka na eh. Uy, ito mo sa pa. Okay, nasa right? Bitaw, no? Di bitaw tayo makaingon nga makamando sa Ginoo, no? Daaw ko na itong kalibutan. Grabe, no? Wala lang kitag balas ko. Gamay, titing gamaya yun nato niya, pero masa, maginambo po kita, kahit tapos nakuha kita yung trabaho sa tao eh. Wala dahil si Kristo di ay, ding tagaan ko ginagtsansa ang tao, no? Sa dautan, yapang kanon, punuhan. Kalutan pa niya, mailan lang yung tao magabalik yun. Pero hindi mo gusto mo balik sa Ginoo, yan ang nakat yun. Mas panahon, yan ang naging naglago. Kaya na lang niya sa ama. Malamig ko na lang sa dautan, no? Nga, kuhaan na lang ng imuha. Kuhaan na. Kuha mo nung kuha. Alay ka nung laging patay ron, no? Hinarbisa yun, no? Dili po tutan na nang matay. Impierno na po yung malangit. Yuta na lagi kaya ang malangit. So, butang ko 1:100. Isa sa langit, tumitinibi sa impierno, pantay. Kailita na. Talaga mga SPO. Kapo kayo. Yodri ba? Pasensya na mo kung paano kusog ang hangin kay naman ko tayo dito sa overview. Pasin ninyo kung saka nindot ang kinayahan ng mga gibuhat sa Ginoo. Para dito na atong tanan unta pero tayo lang wala na nag-respeto sa kinayahan. Maliban na itong tao nga nag-respeto. Yung mga espirituhanon ng mga tao. Pero kung tawahanon ta, sahay, wag tayo respeto sa Ginoo. Ano mas naman sa anong kiniyan? Wala na naguna-una pa nga magta sa Ginoo pero kita lang ng daon. Wala lang duman niya ang mga kasubuan sa tuwan. Ano karon? Ay tapos sa kalibutan yang gudubon kay ang kalibutan karon dili naman iya. Di ka man namin sa dautan or giangko na sa dautan ba? Tungkol sa tao, kaya tao nagamit magkarbo. Di ang karbo may gamiton sa dautan di. Dili na gud iya. Kami gumawa sa kalibutan kaaway sa Diyos. Meron kayo. Kaya na, nagog kayo magkakay kayo na nagpumuturo lang kayo. Kaya ka na napalad sa hangin. Magpagso din ang mga SB kung isa masahin, karong rasa magpagso din sa dito. Karon wala pa, may napay. Dili tanang panahon magpagso din kung kuwan. Oras. Pero mabuntag magpagso din.
Stress pumunta sa hapon pero oras. Okay. Thank you.